Hello guys. Bungkagon ito din kuhan guys. Kulungan sa manok guys. Bungkagon guys. Kaya ano man guys, yun yung magamit guys. Ano yung bungkagon. Masuglog pa na ito ang kahoy yan guys. Masuglog lang. Bungkag ka, bungkag. Ito yung magamit ng kulungan na guys. Gamit guys. So yun yung bungkagon. Magagop lagi ko bang kahoy guys. Iko na. Bukbuk na. Bukbuk ng uban. Sugnod pa na ito ni. So yun yung bungkagon. Kulungan ug manok. Kulungan sa chicken. Bungkagon. Pwede na magamit. Pwede na isugnod. Kaya sige nag-ulan. Kaya sugnod, sige ulan. Bungkag sa kulungan sa manok. Chicken. Siga ni guys. Kawayan. Gusto niyo siga guys. Sunod. Kawayan. Gabok po ni guys. Kaya ito ng bungkagon kay sugnod. Muning ni Papa sa una guys. Kulungan ni Papa sa manok guys. Naman nagamit guys niya. Ito na ni bungkagon guys. Kulungan ni Papa sa unang manok. Ang gamit niya. Kung lang isugnod eh. Ang gamit. Kulungan sa chicken. Bungkagon pa dito. Raan nga biganan bagga kayo guys bagga kayo bagga kayo bagga kayo butilya karaan yung butilya guys bagga kayo pinuluan guys taklo ba ni guys. Ay, babok na. Lagi. Ano mo na yun eh? Ano mo yun guys? Buk na. Okay guys, thank you for watching guys.